Ang castor oil gikan sa liso sa tanom nga castor plant. Adunay kini mga essential fatty acids, labi na ang ricinoleic acid, nga mao ang pinaka-active nga component. Kini nga acid makahatag og maayong epekto sa panit, buhok ug lawas. Mga pamaagi ug tips sa paggamit sa castor oil. Para sa panit, gamita para sa tuyo nga panit. Ibutang ang castor oil diretso sa tuyo nga bahin sa panit ug masaheha hinay-hinay. Pwede nimo kini gamiton sa mga siko, tuhod ug mga tumoy sa tils aron mapahumok ang dry nga mga area. Para sa pimples o acne, gamita ang gamay lang nga kantidad ug ipahid sa pimples o sa apektadong lugar kada gabi. Hinumdumi, gamiti lang ang sakto nga kantidad aron dili magbara ang pores. Para sa buhok, para patubo ng buhok, ibutang ang castor oil sa imong anit, scalp ug masaheha hinay-hinay. Pabugnaw on sulod sa 1 to 2 ka oras o pwede usab itulog ug hugasan ang buhok pagkabuntag gamit ang shampoo. Regular nga paggamit, kasagaran 1-2 ka beses kada semana, makatabang sa pagtubo sa buhok ug pagpahumok niini. Para sa pagkawala sa dandruff, gamita ang castor oil kauban ng coconut oil o olive oil. Itimpla kini ug ibutang sa anit. Masaheha ug pabugnaw og 30 minutos antes hugasan. Para sa kasukasuan relief, gamita para sa kasakit sa kasukasuan. Iinit lang gamay ang castor oil. Dili pa sobraha ang kainit o gipahid sa kasakit nga parte sa lawas. Pwede usab ibalot kini o kainit nga towel aron mapadali ang epekto sa oil sa pagpa-relieve sa sakit. Para sa digestive health, natural laxative. Kung naa kay constipation, pwede ka mag-inom og gamay na kantidad, kasagaran 1 to 2 teaspoons, pero kinahanglan magpakonsulta sa doktor sa una aron masiguro nga safe kini gamiton. Para sa mga pilas ug sugat, pagayom sa pilas, ibutang ang castor oil sa samad, minor wounds o cuts nga naugasan na. Kini makatabang sa pagpadali sa pagulip healing ug paglikay sa infeksyon tungod sa antimicrobial properties niini. Para sa pagmasahi, massage oil. Para sa pag-improve sa blood circulation, ang castor oil maayo usab gamiton isip masahe oil. Ibutang kini sa lawas ug masaheha aron mapaayo ang blood flow ug mapawala ang stress o muscle pain. Pamaagi sa paggamit sa castor oil. Para sa panit, i-apply diretso sa panit, labi na sa tuyo nga mga bahin, ug palihog pagmasahe hinay-hinay. Pwede usab ipuno sa lotion o moisturizer. Para sa buhok, ibutang ang gamay nga kantidad sa castor oil sa imong anit ug buhok, yung man masahehon ug pabugnaw, sulod sa 1 to 2 ka oras, dayon limpyoha gamit ang shampoo. Para sa kasukasuan, gamiton ang castor oil nga hot compress, ipahid sa kasakit nga bahin, ug tabunan kini og init nga towel aron makuha ang maayong epekto sa oil. Pagpawala sa sakit sa ulo, ang castor oil mahimong natural remedy para sa sakit sa ulo, labi na sa tension headaches. Ibutang lang ang pipila ka patak sa agtang ug masahehon hinay-hinay para sa pagpakalma sa sakit. Tip, kanunay lang hinumdumi nga gamita ang castor oil sa saktong kantidad ug ayaw sobrahan. Aron masiguro nga hiyang ang imong lawas, mas maayon nga mag-test o sa gamay nga bahin sa panit aron malikayan ang allergic reactions. Mga tips, dili pa sobran. Gamit lang og saktong kantidad aron malikayan ang oily nga panit o buhok. I-test sa panit kung first time nimo gamiton ang castor oil. I-test sa gamay nga bahin sa imong panit, patch test, aron masiguro nga dili ka allergic. Pagkonsulta sa doktor. Kung mag-inom ka sa castor oil, siguro nga makapangayok og tambag gikan sa doktor, labi na kung aduna kay sakit o kondisyon. Sa saktong paggamit ug pagatiman, makuha nimo ang mga maayon nga benepisyo sa castor oil para sa imong lawas, buhok ug panit.